Baka, wala kag initan. Ana pong baka nga, init uy. Asya nga, mga ligo ta sa sapa. Ana ang kabaw, nang inggan niya pong kabaw po. Sus, karon kay ni kalit bitaw nagpinaabtik ang ilahang amo. Ning kalit og Niabot ba? Kalit og abot ba sa sapa? Kabalo ka, beb. Nganong guot ng panit sa kabaw, nya luag ang panit sa baka. Bawo lang ro yambot lang. Sus, Ginoo ko, wa jud ka naminaw atong grade 1 ka? Nga kapila man nagibalik-balik ang story ana nung katong grade 1 pa ta? Nga man na. Panit sa kabaw hugot. Oh, anya ang Luag ang panit baka? sa baka luag. Nga man Sus, Ginoo ko. Wa jud ka naminaw atong nag-discuss inyong maestra atong grade 1 pa ka? So, kalabutan na itong maestra sa una ng mga baka niya. Ginoo ko. Wa jud ay wa jud ay kay retention sa imuhang kuan di ay. Memory di ay. Sana, sa maestra kaya magin si tiyaga suwa. Nako. Ang istorya ana, babe. Serius, oh? Oh, nanay sa istorya. Sige daw. Nanay sa istorya. Nay isa ka amo. No? Na iha ng alaga ang baka o ang kabaw. Tapos, kato ihang amo, perti ka istrikto. Istrikto kaayo ihang amo. Karon, maskig init kaayo, no, gipatrabaho jud taon niya ang baka o kabaw dito sa bukid. Pagkahuman, niadto man to ilahang amo dito sa kuan ba, kumbaga murag syudad ba kay siguro mamalingki siguro. So nabilin ang baka ug ang kabaw. So nagbulakbol pod ang baka ug kabaw. Kini pong kabaw pod moy kini pong kabaw moy nakahuna-huna og kababalaghan ba. Murag estudyante ba, magkating classes sila sa ilahang trabaho ba. Ana ang kabaw nga, baka, wala kag initan. Ana pong baka nga, init uy. Asya nga, mga ligo ta sa sapa. Ana ang kabaw, nang inggan niya pong kabaw po. Eh wala man atong amo, mga ligo ta sa sapa. Sus, ana pong baka, o sige. Ana nga to dahin sila sa sapa. Pag-abot sa sapa, naghukas dahin sila. Tanggal dahin sila sa ilang mga sanina. Parte nilang lingawas sa ilang paglangoy-langoy. Sus, karon kay ni kalit bitaw nagpinaabtik ang ilahang amo. Ning kalit og Niabot ba? Kalit og abot ba sa sapa? Sus, nakuratan silang duha. Kay parte gutong isuga ilahang amo god. Sa ilang kadali-dali, nagkambyo ang ilhang mga sanina. Ang baka, ang iyang nasuot, ang sanina sa kabaw. Unya, ang sanina sa kabaw, ang iyang nasuot, ang sanina sa baka. So, mao na karon kung atong makitaan, ang kabaw, hugot kayo ang panit. Kay sanina din na sa baka, nga iyang nasuot nga namali. O ang baka, mao nang luag, kay sanina din sa kabaw, ang iyang nasuot. So, mao na karon guys, na pag makitaan na to ang baka o ang kabaw, mao na ilahang panit. So, dili sa tinuod baka, nga, bitay, nya sa kabaw, hugot. So, dili tinuod nga, ang panit sa kabaw makabughat. Oh, kana lahi na po ng istorya. Dili na tinuod kay. Dili na tinuod ay. Ang baka day makabughat. Amot lang. Kay panit man dito sa baka ra itong sa kabaw. Amot lang. Mo to guys ha. Kalagawa di mga bandungkon nga baka day ati ni.